Hello guys, for today's ganap is nahuman taog pamulong na undang day ko upulong kinasako kong bana. Kay unya mulikramo na pud kong kapuyon. Kapuyon daw ako di ko kasukol. Muna na atong gipamulong niya. Tapos nakahimo taog tanom taog tulo ka punuan nga dragon fruit. Ay ni hope nga dali ra ni siya mong labong. Atong gigamitan og abono nga atong sa online na ko nga pinalit. Aray ko. Sus mga bungi man ta ani. Tulo ka punuan akong natanong. Kini kaduha. Ano siya? Kaduha. Ang katulo is ada layo biday ko. Ano yung katulo? Dahil na siya sa punuan si durian. Durian. Ang kini nga durian wala pa nila munga. Puyat gihapon na siya ang dagoy. Wala pa siya na munga. Dapat pulunganan na siya kay grabe ni sana. Ano akong banan na sa ubos. Nabukon. Tapos akong lansun, namong among lansunis. Nawa ko siya na mga. Dugay na kainis sa kainis siya sa doyan, pero ang doyan namunga na. Ang lansunis. Na ami. Apat ka lansunis punuan. 1, 2, 3. Tulo lang di ay. Pero naa sa atbang pa. Napa sa atbang. Napa sa atbang. Kini mao ini ang punuan sa durian nga katong gipangkawat ang bunga. Isa na lang ang nabilin. Pero ayop nga mamunga siya og usab. Kaya amo na lang siguro puy-an diri sa bukid. Nya ang among durian nga nagsigi og pamunga mao ni siya nga dagko kayo. Puyat man daw ni siya pero ang iyang lasa mura magpuyat mura magpub. Mao ni siya. Nadako kayo ang bunga. Mamulak na sad siya. Sa babaw. So dapat gid siguro pulungan ni og mga sanga dili kay kuan kay suksot kay ang sanga mo siguro dili kay makapamunga. Anya ang isa ka bunga. Anya katulak sa guys. See you next video. Please like and subscribe my channel, my YouTube channel, Rosita under Atisar 53. Thank you. God bless everyone. Love.